Pagtubag sa problema sa kahuot sa dagan sa trapiko, mao'y tinguhang masolusyonan sa giduso nga resolusyon ni Konsehal Harold Kendrick Go nga pag-abli sa Viscom Road alang sa mga motorista. Si Cebu City Mayor Nestor Archibald sa iyang bahin mipadayag og pagsuporta sa maong resolusyon. Yes, I agree with that. Okay, makumuhangyo ta sa kanang management sa kanang sa army sa Viscom. Apan, ang Visayas Kuman mipadayag sa ilang pagbatok sa maong proposal. We oppose na buksan ang Wilson Street, however, we urge the council to look into other alternatives. Kung di ako nagkakamali, meron po tayong traffic management plan . So tingnan natin how do we go about the traffic in Banilan-Calamba corridor. I believe isa sa factor na titingnan is itong alternative road dito sa may GMA, going palabas ng APAS, going to ID Park. That's a feasible alternative road. Subay sa proposed resolution ni Konsehal Go, buot niyang paablihan kining dalan sa Visayas Kuman dinhi sa Barangay Apas aron mapadali ang dagan sa trapiko sa syudad. Apan baruganan sa kadagkuan sa Viscom na kun mahimo tunan usa sa kagamhanan sa syudad ang laing alternatibong solusyon sa trapiko na di magbutang sa risgo sa seguridad sa katawhan. Nagkanayon ang tigpamaba sa Viscom, Major Israel Galorio, nga ilang girespeto ang intensyon sa konsehal. Apan, doon na pa'y daghang aspeto na angay ikonsiderar kung ipatuman kini ilabi na sa seguridad. Well, unang-una, let us consider the fact that Kapla-Pulapu is not merely a thoroughfare, Hindi lang ito basta daan. But rather, this is a command and control node ng Visayas-wide military operations. So, opening Kapla-Pulapu is not simply a matter of public convenience, It is a jurisdictional infraction. Sa laing bahin, ang mayor andam sa makipag-atubang sa tag-iya sa dalan sa luyong bahin sa kampo nga kalutsan gikan Apas padulong sa IT Park. Ang ako lang karon aron ma-encourage ang mga tao mo agi diri sa Apas aside from that kampo nga ma-open atong push nga ma-identify nato na ang tag-iya na sa Apas Road nga bati kayo ang daan. And then I'm trying to connect sa owner, then ato na siyang may spalto para ma-encourage ang mga tao nga gikan din sa Banilad, itong mga tao nga dapit luyo sa country mall, dili na mo-cross sila dito. Mari sila ang gidapit sa Apas. Hinoon, gitakda pa nga ipaubos sa una og mosunod nga pagbasa sa konseho ang maong proposed resolution. Ang hinaot sa Viscom nga unta mahatagan sila og higayon nga mapatawag atol sa committee review aron mapasabot ang mga factors nga angay ikonsiderar nganong gikinahanglan ang pag-isolate sa Camp Lapu-Lapu. Kini si Marlon Ado Jr., USC Com Intern alang sa My TV Cebu.